sana na choy gikuto na ka choy. Nagkasinabot ang duha ka kutoon. Choy. Ikuto ka choy? Upaw na choy. Upaw. Hanggang mo pa-upaw ko, di sa kaayaw. Unsa? Hanggang mo, magpa-upaw ko. Yanan ka upaw? Hindi mo ko malugot. Ayaw. Paupaw lang kay daghan naman kag kuto. Kamong ba kuya pag paupaw mo? Gi! Uy, pa-upaw lang yan. Ay, gilak yan. Gilak ni ko. Ay, gilak yan. Bata kaya. Ay, nananuyop og dugo, Dre. Say na nanuyop og dugo ba? Ay, ano. Okay, wa na hurot na imuhang dugo di mo ulo. Ayo na nagsop-sop dra. Nga pa, Dre. Naghana gud din mo kuto, basing gitapok na nagkuto imo. Lagi mo ulo. Ulo choy. Asa pa?